Paninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Lynn. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, hanggang wakas. Ka naman. I love you, Lynn. Dal, Mao ni tinuod, Lynn. Ganahan kay ko nimo. May chance ka ako? kuan Del. Ang tinuod, ganahan man sad ko nimo. Kung mauna, uyab na ta. O Del, Salamat, Lynn. Nawagi ko nimo paanto sa ugdugay. Salamat gid ka. Uyab na rin mo ni Del? o Daimira. Ako na lang gisugot si Del oy kay ganahan man sad ko niya. Oh, hinuon. Buot ang sabihan na si Del. Maayo lang untag dili siya mausab day. Uy, si Del maning nanawag. Hello? Dili ka busy, Lynn. Dili man. Nga naman unta? Panuroy ta. Asa man? Bisag asa lang, good. Ilay ko dris bayo, eh. Panuroy ta, ha? Sige. Pwede ra. Unsa man, lingaw ka sa atong laag? Okay ra. Nalingaw ra sad. Aon sa man, mamauli na ta? Kuan, kanang karon lang taon kay sayo pa masad. Unya, asa pa man ta? Kuan, ato ta sa unahan na, kay nakoy paliton. Del, ngano nanood man ta din eh? Ani na ko masukod ko tinuod ba yun nga nahigugma ka na ko, Lynn. Ha? Del, ayaw lang ko kaksa. Di ka pagakos na ako, nga uyab naman ta. Kuan man good. Unsa man ka? Mura man kag nahadlog na ko nga uyab man ta. Dali bigak sa ko. Dali. Lynn. Lynn. Naunsa man ka? Nahadlok lang ko. Basig bumaptos ko. Sa may magkikadlukan nga di ta man kapasagdan. Hinaot pa unta, Del. Wala ko itong ngahis akong pinuwang sakit. Ako ni Claroon, be. Magpalit ko og pregnancy test. Kinuha ko. Positive. Ako pa'y baon si Del, ini. Usa, mabdos ka? O, Del. Wala problema, oy. O sa plano ni mo? Magbinyo ta? Ipakuha na to ng imong sabak. Del, mahimo ba? Ayaw ko kumidyahi? Wa ko magkumidya. Ato na ipakuha ang imong gimabdos. Ganun mo manig ipakuha. Lin, di pa ko andam nga mahimong amahan, oy. Mao ato nang ipakuha imong gisabak, ha? Unsa? Ginoo ko. Ginoo tapagi ko. Wa ko mahibaw ko doon sa akong buhaton. Kung tinuto ni Dali yung kaigon kay pakuha niya akong kisapag. Tabagi ko, Diyos ko. Unsa man ni? Tumara na. Para unsa man ni? Para makuha ang imong gisabak. Dili ko.
Ay kung palaguta ha. Del, Tumara na. Aron di ko maglagot nimo. Del. Sige na! So okay na. Wala tayong problema. Ganong imo mo nagibuhat, Del? Nahimo kang kriminal sa kaugalingon ni mong anak. Saba oy. O ibe nimo. Imo ginang pakatawon? Ha? Bisag ipataandam? Moro magyapon ko imo nang pakatawon, unya di ka makahatag og kaugmaon sa bata. May pagpatyo na lang. Del. Wa ko magtuog makahimo si Del pagpakuha sa kong kisapak. Diyos ko, pasaylo ako sa kong kibuhat. Gawa na ako mapanalip niya ako maabot na akong anak. Pasaylo ako, Diyos ko. Si Daling nag-text. Pwede na magkita na ako'y importanteng tuyo di mo. Unsa may imong tuyo na ko, Del? O na mga ikong pasaylo sa akong gibuhat nga pagpakuha sa imong gisabak. Bisag unsaon pa nimo pagpangayo pa sa ilo, Del. Nahimo na tang kriminal. Unsa may tuyo nimo? Ngano nakikita pa man kanako? Magbuwag na ta. Ha? Unsay buwag? Del, unsa may sana ko nimo nga imo makubuwagan? Wa kay sana ko. Niyan ako ang problema. Gusto na kong pangitao ng akong kaugalingon. Makibuwag ko nimo. Humani mo gipakuha ang akong gisabak? Karon makigbuwag ka nako? Ha? Sorry, Ling. I'm sorry. Kasakit sa gibuhat ni Del ako. Humani gipakuha ang akong gisabak. Karon iyo ko gibuwagan. Mabuo ako ining ko na. Magsiko ko na una siya kipuhat ako. Mangita akong lain trabaho. Magpalayo ko din dapita aron makalimot ko ni Del. Ay, salamat in town. Nga nakakita dahil kong trabaho. Ay, ano yung bago na mong kaabang din? Oh. Hi. Mida, pwede mo ila-ila mo? Ikaw, Mika. Ila-ila sa to, Aw, ako na lang paila-ila ning akong mga kauban, ha? Kini si Mike. Ah, yes. ako si Mike. Mike. O gining usa si Mark. Hi. O ako sabday si GR. Ah, unsa na yung name nimo, Mika? Lynn. I love you, Lynn. Mike. May chance ka ko nimo? Dili pa ko makatubag, anak, Mike. Mao na Lin, sa una ko lang pagkakita nimo. Kanahan ko nimo. Mark, May paglaom ka ako nimo.
Ako pa nang una-unaon, Mark. Mao ba? Nanguyab din nimo si Mark o si Mike? O, JR. Naunahan ko na. Ha? Unsay naunahan? Ang tinuod, Lin. Ganahan sa kiko nimo. Ha? Pero okay raw, di ko nimo sugton. Ang importante nga, mahibaw ka nga mahal ti ka, Lin. Kumusta naman to akong giingon nimo, Lin? Oh, Mike. Bawa ka, ako biyang gibuwagan na akong uyab, tungod nimo. Unsay tungod ako? Ulaki, tungod nimo. Kay ako nasuta nga, mas love ti ka, kaysa akong uyab. Mga akong gibuwagan na akong uyab, tungod nimo. O, sugtan lang ko. Kuyawa ni mo sa? Dili ko musugot nimo. Lin, Kung magkauyab ta, unya na time nga mag-away ta, imo day kong buwagan. dili oy. Unsay dili nga nakigbuwag man gani kasi mong uyab kay nakakita ka nako. So kung makakita kag lain, posible sa di ay nga imo kong buwagan. Maong sorry, Mike, pero dili ko musugot nimo. Lin. Lin? Kumusta na akong giingon mo? Ha? Dugay-dugay na akong nanguyab ni mo, Lin. Ug nakadungog ko og balita nga wa ni mo sugta si Mike. Lin, sugta na lang ko. Kung sugtonti ka, makasaad ta ka nga dili ko nimo pasakitan. Ako nang hisaan ni mo, Lin. Oo nga, sugta na lang ko. Sige na lang, uy. Oh, ako na kang gisugot. Salamat, Lin. Hayhaya ni Mark, ha? Imo mang gisugot. Pasensya na ka, JR, ha? Nga si Mark ang akong gisugot. Okay ra, Lin. Ang importante nga malipayon ka. Pananglit ka ni pasakitan ka ni Mark. Ni argid ko, Lin. Nga andam nga mudawat nimo. JR. Kaniyara mo akong nag-chat ni Mark pero dili man mo reply. Hain man di ka rin tawhana. Di ka Mark, ganina naman kung nag-chat ni mo. O mo ka mo reply. Kana, kay wa mo reply, busy. Unsa man sa imong nabisihan? Numuta na mo ka. Natural nga mangutana ko kay uyab gud ta. Kapuyab yan ni mo eh. Mark, unsa man di ka puslanan sa atong panag-uyab kung may itago raman dita sa usag-usa? Mas may pagunungon na lang ni nato eh. Lukon biya ko ni mo. May ikaw ni babay. Buwag na tayo. Panahon na tingali nga, dawato nimo nga akong gugma, Lin. JR, Diba, ningon ko nimo. Kung pasakitan ka ni Mark, ni aragid ko nga tinuod nga nahigugma nimo. Hatagil ko higayon nga higugmaon ka rin. So ay lang gud ko. Akong ipasalit nimo nga dili ka magmahay. buwasag ko magmahay kay pinangga kayo kaniya. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.